Lagi ba yung sakta sa akin? Ay, duwan yan ako. Salam-salam. Salam-salam tadi. Ini akan label. Tiga pakai. Dapat pada apa? Nagiyar rina-rinaw na gibuso request panton kami o kuano, nga mag-chat kami kagi ka. Kay kagi na ako ano to matagbuto ka sandagan, mga kalingawan nami buta maginsan-insan magerere na busiran niya miri-request na kataya. Tuman nami, kagi mabuting ida minsan nami ako man na abay nakaparumanan. Sarap lagi po.
din pagrenungin, upay nga depan ako simbahin, tuwaw taka perabi, antay makalalang
Napang-pusan. Shopee. Nah, Saramene ko ano. Bye. Naka-live star ka na na? Away. Siyempre. Paano to? Ah,